O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Paspas! Paspas kay hapit ang oras! Paspas! Asa rin mo motorsiklo, Uncle? Diaro! Dali! Kumbate! Sakay na! Sige, sige. Okay, Col. Uy, Uy! Tulo ka tao! Mga hubog pa man eh! mao na mga tawhan na ako nakulatahan, Uncle. Unsa? Mao na sila, Uncle. Okay, kumbate! Kubata ning mahitaboron! Kalma lang, Col, ha. Ako'y bahala. Pero, Relax lang lagi. Hoy! Ikaw! uy, Hello, mga gwapo. Uy! May pangutan namin mo. No, unsa ka na, mga gwapo? Unsa man? Kakita mong babae nga nagsayal? Yan, guwapa. Uy, ulo, uwa, man. patay pa. Nga naman. Wala kakita. Wa, ngano din nangita mo? Heh. May atraso tala mo. Gigulata mi dito eh. Uy, mao ba? Asa man? Asa ka ano kaya itong tabangan to? Uy, Mong gipangita lagi mong gipangita. tinuna. Manay mo Mong gipangita. gipangita. Ngano man ay, mga amigo, ha? Nganong gikulata man mo? Ah. Kita ka, hiwi ako maut. Hiwi bitang maut mo. Hiwi Sana maut. mo kakauban, taktak ngipon. Tak bitang ipon. Tak. Kiring, giyon sa man mo. Sokbag mi, sokbag. Yan, patiran. Bulos mi, kuya pan ba? Kiyapan mo, Di kiyapan. man ko paingon, mga gwapo. Di nung paingon. Ito nila. Dili ko na pagdapita pa yun. Nato pa sa kita, dili pa yun. Ani sibat na to. Uy, dito magpundog dugay din eh. Hadlok tong inyong pangitao na unsa. Mo ba? Kiring, uwa man dire, mga amigo. Uwa dire. Uwa man dire. Kaya mo pagkita. Ito pangitaon. Sakita na mo ito, panita na mo maong babae. Yaman. Ano, agyod, paniti. Ganun yun, paniti. Sige. Yan mo. Ah. Mga kauban, tutunan. Isa. Umal tumbayan na. Tuan ng mga paraw, Uncle, eh. May gani kay. Huwag yun sila makailani mo. Di sila makamatngon ako, Uncle. Kaysa dihan nagkita, may nagsayal mo ko. Karon nag-shorts naman ko. Nagkao, nag-sunglasses pa. Bueno, sakay na. Ato na. Sige na, kay paingo na ta sa gym. Oo, Uncle. Adita nga. Panggunit ha. Kaya ato na ta. Huwag sa kul. Aw. Ay, mutang sa kukul. Oo. Uy, kaputing tuhod. Okay, Col. Kumbate. Larga. Warm up na. Oh, ganito. Daghan ang tao sa gym. Apit na puro. Doon na ako ang habal-habal driver team. Aron magsugod na ta sa exhibition game. Okay. Hoy! Saan mo? Warm up na! Huh? Mag-start na ta! May ipaabot huminyo dito? Kinsa gipaabot ninyo, ha? Oh, yan, may balok yan, blaki, blaki. Unsa man? May bakay, yan. Mao na inyong gisaligan?
Bukot-bukot ra taon nyo rito. Bukot-bukot. Sorry ha, langan ko kamay na. Sorry lang, sorry. Uy, apil ka na. Oh sir. Apil ko sir, apil ko. Dugay ko ni mo ni abot. Saka, superstar ka? Uy, dili sir, uy. Dili taon. Kining, dili ko superstar taon sir, uy. Unsa man ka? Kuan sir. Super balita. Unsa? Hoy, sultihi ko na siya. Huh? Pahibaw agkinsa ko. Bay. Marabel kay. Bukal-bukal do. Kailangan, senyorito Federico na. Uy, kadungog na ko si mga sir. Unya, nganong kabugal-bugal ka man, ha? Kining, karon pa ko gyud kining makakita sa personal nimo sir ba? Tang gwapuha man di ay nimo sir. Abo, ang... Unsa ka gisulti mo, ha? Gwapuhon. Tamparosak o sa kalibo? Ha? Ano yun? Yan ako sa kalibo. Ay, wag ka. Wingi ko na. Gitaparos ko nimo. O sa kalibo, gitaparos ko sa kalibo. Sige na. Warm up na. Kaya mag-start ang exhibition game. Premyo ani, 50,000. Para sa budaog. Og 25,000 sa alang sa mapildi. Oy, okay nyo rito. Suguna na atin na. Uncle. Tanaw lang ko diri. Padaplin lang ko. Sige. Dili lang ka sa kong bench, ha? Uncle. Kisa day coach ninyo, Col. Why coach ni? Yahay lang nagpringkamot. Mao ba? Sige. Tanaw lang ko, Col. Mura man ko gikulbaan. Muapas lang gitinghali ko nila ni Athena dito sa gym. Gipanguyawan gid ko. Tingali og ikakita unya niya to iyang gikaatraso. Basin og pasipad-an na sab siya. Manirado na lang ko sa kung tindahan. Ni mo matuman akong isugo kanimo, Marshal. Sorry, senyor. Pero why na ako'y kita. Why makasulti o kinsa. Ngob sa leon nga usaray bagang. Miyawag sa iring banbanon niya. Tonto. Tana nga to sa gym. Kay mutanaw ta sa duwa sa akong anak. Areglado diyor. O dito, irapols pud nako ang mananaog sa mga motorsiklo. Paninguha lang mo ha. Kung mo itsa na ganay si Nurito Federico, way mo tapala, way mo guardian niya. Nga naman. Sagdila siya. Kaya kung nay mo guardian niya, iyang blakingan, sikon, balian, pagyod. Uy, mau ba? Wagyoy mo babag niya ha. Unsa?
Unsa man kahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda Tayad, audio editor Chiefrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.